Sugda na karong Mayo 2 sa Mandawi City Government ang implementasyon sa amnesty program sa mga sakyanan nga na-impound sa maong syudad. Sa laing hugna sa amnesty, hatagan og tsansa ang mga tawo nga maklaim ang ilang mga sakyanan nga dugay nang na-impound sa Traffic Enforcement Agency. 1,000 pesos ra ang bayaran ni ini ug dili na bayaran og apil ang adlaw-adlaw nga storage fee. Alang kini sa mga sakyanan nga na-impound gikan tuig 2023 paatras. Gipa-implementar ang amnesty program aron matabangan ang mga dili kaayo ka-afford tungod sa dakong bayronon aron pagkuha sa mga sakyanang gi-impound tungod sa lain-laing violation. Nang hinaot ang taga-team nga i-avail kini ug mapahawan pa ang impounding area nga naghuot na karon sa mga sakyanan. Gikan Mayo 2 hangtod Hulyo 31 epektibo ang amnesty. Kay humani ini, mabalik na sa normal ang bayronon kung mag-claim sa impounded vehicle. Confident mi nga daghan og ubay-ubay ang mukuha karon kay especially ato namang gipalapdan no ang kuan ang mga katuigan ba diin ang pwedeng maka-avail ani nga programa.